kaning mga tawhana dako gyud kaayo tag igabalos. And I know nga dili lang kay kanira gyud ang ilang ihatag nga development diri sa lungsod sa Tubod. Sir, okay ba? Daghan pa ba ang imong ikatabang sa lungsod sa Tubod? Kay muod jud ka na mo diring a guardian angel sa improvement sa lungsod sa Tubod, Sir Lowy Cow. Ang akong dakong pagtahod ug pagyukbo sa ato ang mayor, which is nakabalo gyud ta no, nga sa kadaghan nagyud ka namunuan sa atong lungsod sa Tubod. Lahi pod ang gipakita sa ato ang halangdong mayor sa iyahang kakugi. Kay the very first time nga almost everyone or twice pagani a month makaadto gyud siya sa Manila kay sa iya pang giingon maghimo ko og kanang kalainan or different from the previous nga mga administration because ug siya pa lumalabay ra pud siya niining iyahang pangatungdanan sa lungsod sa Tubod.